Dear Mr. Ace, kanihimingaw laay ang akong kinabuhi. Sawa pa ko kabati, ni anang ilang gitawang gugma. Ang akong mga barkada, ang akong kalipay. Matagwalay klase, kanila ako magsigiglambiyong. Nga ako nasanggiila. Nga daw ako mga igsuon. Bisan asami, manglaag, manuroy. Walay kuyaw, Mr. Ace. Kay mga buutan man sila. Ang ako mga higala. Labaw na nga masaligan. O sila ang naghatag na ako og kusog. Sa mga panahon, nga bation ako kalaay. Hangtod usa kay gayon, napadpad kami sa ako mga higala. Sa sayop nga direksyon. Sa dapit unta nga buot namong laagan. Kaila ginawa kami. Nagpangutan nami ug nagbulag-bulag sa ako mga higala. Ug dinhi, nakaila ko ang usa ka binuhat. Ug siya ang nakatudlo namo sa saktong lugar nga among adtuan. Nagpasalamat mi niya kay siya ang nakahatag namo sa tanan namong gipangutana sa saktong address. Og ilang usab akong gipahiuman. Og inguman siya, ako usang gipahiuman. Dinhi, wa ko maglangan. Gipangayo ko dayon ang iyang Facebook account. Sa akong huna-huna, kung iyang isulti, maayo. Kung dili usab, okay ra gihapon. Pero ako magdahom. Nga iyag yung gihatag nako. O gisulti ang iyang Facebook account. Og sukad ni adto, nagkahigala kami. Sige na kami og chat-chat. Hangtod nga sa hinay-hinay. Na in love na ako ngadto niya. Siya day si Mitch, Mr. Ace. Og nagkauyab gyud kami. Og ako magbisitaan na ngadto sa ila. Og nalipay ko nga nadawat ko sa iyang mga parents ang among relasyon. Ang hangyo lang sa mga ginikanan ni Mitch nga dili ko pasakitan ng ilang anak. O gabuto na mo ang among mga pangandoy sa among kinabuhi. Way kabutangan sa kalipay nga among gibati sa usag-usa ni Mitch. Tungod supportive kaayo ang among isig ka mga parents. Sa amuhang relasyon. O gakip sa ba ako mga ginikanan. Way paglubad sa among relasyon ni Mitch. Kung unsa mi kamalipayon, kanhi sa unang mga adlaw sa among panagkaila, padayon gihapon kini ang among kalipay. Hangtod nga wala ako magdahom ni ini. Nakurat ako sa giingon ni Mitch nako na may sikreto siya. Mr. Ace, may sakit siyang leukemia. Pag usa ka buwan ang milabay, human ko niya gisultihan ni ini. Nidana mo siya sa hospital. Matod siyang ginikanan. Ikalima ni kini kahigayon. Nga nada siya sa hospital. Nagdugay si Mitch
Sa hospital, Mr. Ace, gatiman ko siyag maayo. Halos tanang oras na ako siyang kiliran. Di ko gusto mo buwag niya. Kaya lagi dili na ko buot. Gabasin ko mawa man ko makadiyot. May di na maayong mahitabo kaniya. Og dili ko kini madawat. Kaya nagtuo ko nga maayo pa siya. Kanunay na ko siyang giingnan sa mga nindot na mong plano. Apan abi mo, di niya. May aksyon na siya. Sama sa mga habilin. Sama na lang sa iyang ingon. Na kung magbuwag daw mi. Kung malayo daw mi sa usag-usa. Tungod o gumikan siyang sakit. Kay gikapoy na daw siya. Iya na daw kong ibuhian. Alang sa pagpangitag laing binuhat. Nga mo'y akong ikauban. Nga hangtod sa hangtod. Wa po gituyo. Mihila ko siyang atubangan. Kaya lang nako. Siya ang akong kalibutan. Siya ang akong gimahal. Kung kumubiya siya, dili ko na kaya. Gisupo na ko ang iyang mga gisulti. Giingnan ko siya. Kamaayo pa siya. Ug abi mo, malipayon kayo ako. Nga ang maong giampo ko. Nga ang akong giampo. Natuman yun kini. Mr. Ace. Nakasurvive si Mitch. Ug nahimong hingpit na ang iyang kaayuhan. Labihan na mong lipaya. Labihan na mong pasalamat. Labi na sa Diyos. Sanaan ko niyang hingpit nga kaayuhan. Sa pagpanlabay sa mga adlaw. Sa pagpanglabay sa panahon. Dungan ming nakahuman. Ug sa hingpit. Sa hingpit sa among pag-eskwela. Nakabaton og mga maayong trabaho. Og miabot ang adlaw nga among gipaabot. Nga sobra ka malipayon sa among kinabuhi. Mao ang adlaw sa among kasal. Nakasal gid kami si Mitch. Sa miaging bulan, Mr. Ace. Sobra ang among kalipay. Ingon man ang kalipay sa among mga ginikanan. Nga kami gid ang gidayon. Ug wala gitugot sa kahitasan. Nga magkabuhag kami. Ug kami gid ang mag-uban. Hangtod sa kahangturan. Dini na lang ko kutob. Mr. Ace, daghang kaayong salamat sa imong paghatag o pagtagad. Ning akong kaagi. Imong magtatampo, Jake. Og more power nini imong maanindot nga programa. Ang Dear Mr. Ace.